Hello mga cute. Welcome back sa ating munting channel. Ito mga cute na. Pag-vlog mo kung mag-go. Sigoy lami. Dahil po yara bang mananap. Kamusta na mo da mga cute no? Naadungan na mo kami sa mga panglawas. Kung ako inyong kumusta ko na maarago di hapon mga cute. Oo lang ako pamintay kong matubag. Huwag ako hinigugma. Sana all. Pita. Maara mga hapon mga cute. Lisod man kayo karon uyab ka. Kauyab tuod ka nya pagkahuman. Biyaan na mga pinakalit labi na ganang makuha na imong pagkalalaki. Wala na. Biyaan dayon kadayon. Luoy na kay ka nga luod. Mura na ka ni ungong itipdas. Uhay. Nya ganahan pa ka. Ganahan pa ka mag-uyab-uyab. Dili na. Kung puyo na lang ka. Kapo yung mga gapon. Maura mga gapon na gana. Uyab ka. Nga gastos kayo. Pagkahuman og imo nang ihatag imong pagkalalaki. Biyaan na kag pinakalit. Paano masabi? Ang tabla pa gimila-mila nimo. O diba? May pag nga di na ka mag-uyab. Okay. Diba? So, hanggang dito lang mga kit, no? Ingat kayo dyan palagi. Pakishare na itong video mga kit sa Wilame. Ay mong kawaw, pagkita mo, ni kadawat nyo lagi mauwaw, lagi mo kuan, mo tawagan mo share. Yeah, boy. Ay mong kawaw, sa mga gusto niyo mo magkalikod ko, mga anak ko. Ito man, share niyo pagkahuman, mga rin ko. Okay na. Nice. Hindi na siguro mo anak. Uhay! So, nandito lang mga kit. Ingat kayo dyan palagi. I love you all. Mwah! Uhay! Mananap kisa ko lalat eh.